manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw rabay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babayi nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila pananawon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babayi apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo. Pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungora duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya o giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon mikuha siya sa paan o gipanalangina niya kini, unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw si Jesus. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas
sapan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga pagtulunan karon nga hatag nato sa atong ebanghelyo ug sa unang pagbasa kaning kamatuoran ug kamapuslanon sa santos nga Eucharistia or santos nga misa. Kining misa mao ni ang usa sa paagi nga masinati nato ang nabanhawng Ginoo, mailhan ug makita nato siya, mabati, makita, mailhan. Lingiyay mong tupad ing nakita na nimo si Jesus. Karon ba ni amang ka sa misa, nakita na ba nimo si Jesus? Nung nakita ang itubag, na feel ko no. O pa kung maingon, imo bang nabatyagan, nakita ba? Wa no. Klaro kayo. Unsa may babag diha, wa nimo makita. Kana, ibaw gyud ang mga makasasala ana. Di oy, ang imong personal nga pangandoy, kana bang ang imo ragyong gipangandoy nga matuman ang imong gusto nga plano. Pagsud nimo diri naa kay gustong pangayoon sa Ginoo, wa ka moanhi aron maminaw ug motuo sa iyang mga pulong. Mo nang niingos Kristo, pagkabuang gayud ninyo, pagkagahi ninyo mga ulo. Nganong di man mo motuo sa mga gisulti sa mga propeta? So ang una gidunta natong dadon, iniganhi nato simbahan, ang pagtuo na kung unsa may pulong ato mabati gikan sa mga pagbasa o sa Ebanghelyo, kamatuuran kana. Dili na nato questionon, di sa na nato usbon, dawaton, tuuhan. Mao na ang misa, duha gid ni siya kabahin. Liturgy of the Word, Liturgy of the Eucharist. O sa atong Ebanghelyo, ang Liturgy of the Word, nahitabo samtang naglakaw sila, naghisgot-hisgot sa mga pulong sa Ginoo. Gipasabot ni Kristo ang pulong sa Ginoo. Mao sa na kaning humili. Ana, nya human dayon Liturgy of the Eucharist, kadtong pagpanihapon nila, gipikas-pikas ni Kristo ang pan og nakumpleto na ang ilang pag-ila ni Kristo. Karon unsa may timailhan nga sa Liturgy of the Word na ang imong pagtuo, nga naa kay pagtuo, dili ka magduka inigwalis pare, pero makatuo gani ka niya munganga pagyud ka mana agas pang imong laway, pasabot wa kay pagtuo. Kay matud pa diri duha ka tawo, duha ka disipulo, ingog may kalayong nagdilaab. Pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo, mura kunog na ay kalayong nagdilaab. Nya ikaw, kay lahi man imong nabate. Mura man nung kagihapuhap, na siya. Ang tanang pulong sa Ginoo, mohatag yun natog spire or fire. Mabitan ang gitawag na siya spirit, spire, inspire. Madasig ka. Makadasig ng pulong sa Ginoo. Basta na kay pagtuo, tingnan ko na imong tupad. Nadasig na kang mopalit og raffle ticket. Nadasig ka? Walang yapon. Siguro ang og madasig kag palit og raffle ticket na to karon dinhi, dili tungod sa premyo, tungod kay nituo kas pulong sa Ginoo. Nga kung sa may pulong sa Ginoo, diri sa unang pagbasa, si Pedro ug si Juan naka-encounter og usa ka makililimos nga nagsigig pakilimos. Unsa may giingon ni Pedro, wa mi kwarta, pero hatagan kanamo sa niya namo
si Hesus. Sa ngalan ni Hesus, tindog. Unsa may naa nato? Unsa may naa nato? Si Hesus. Og nituot ang Hesus, pasabot di ay unsaon man nato pagpikas-pikas ang paan sa Eucharistia, mao ang pagpaambit sa mga kaayuhan nga naa nato. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang yuta puno sa kaayos Ginoo. Nya kay naa man tas yuta, pasabot naa gid tay kaayo. Gani moingon man gid na ang mga ano bang mga counselors ba, mga psychologists, moingon gid na sila, wa gid tawo nga pulos ra gyud evil, naa gid na siya degree of goodness. Wa say tao nga pulos ra gyud goodness, naa gid na siya degree of evil. Pangutan na imong tupad ing na pila ka degree imong evil, na pilay gidaghanon sa imong yawa-yawa. Unya, ang ipaambit di ay nato, sumala sa gipakita sa mga apostoles, ayaw ipaambit ang imong yawa. Naamag yung kay pagkayawanon, padingkamot na ang imong mapaambit ang imong kaayo. Ang imong kaayo mo ipaambit. Unsa maroy gipaambit sa Congress nganhis Pilipinas, sa mga congressmen? Ang ilang kaayo, ang ilang pagka-evil. Bahala mo diya, kamoy ni judge anak. Unsa may gipaambit ron ni President Bongbong Marcos sa Pilipinas, ang iyang kaayo o ang iyang pagka-evil? Kamoy judge. Unsay gipaambit sa Senado nganhis Pilipinas karon, ang ilang pagka-evil o ang ilang pagka-good? Unsay gipaambit sa Supreme Court nganhis Pilipinas? Unsay gipaambit naghearing ra baghapon unsay tawag na kaning sa tawag ato sa Supreme Court kanang oral argument, gilabhan sa Supreme Court ang Solgen, Solicitor General, tungod aning pagdipinsa niya nga ang unprogrammed fund og ang mga gitawag og kadtong additional insertions constitutional. Nya ang question sa Supreme Court, unconstitutional ba na o dili? O dili? Iyang gisdipinsahan na constitutional. Bisan kitang mga dili lawyers, sa ila palang daang pagtinubagay, paminawan nyo naman social media, ako di man ko lawyer, akong gipaminaw ang ilang tinubagay, makaingon dahi ta, ay so storya ra gina nimo. Naaman gid Hinoy ikadipinsa, naaman gid ikadipinsa, mo man nakanindot nato, kay naaman kita ikadipinsa kay rason man ang ato gyung og kani man gong reason matud patong akong professor sa sociology sa una nga former pari sad, ingon siya di kita magdaog basta rason, kay kanang rason mura na siya og bukag or kaning bakat. Kaila mo bakat ba unsa may naong sa bakat? Makakunti na siya pero busloton daghan kay siya buslot, daghan kay sila lungag-lungag mo nang di nimo masudlag tubig ang bakat hasta kanang bukag. Kanang ko amo na busloton gyapon mabutangan na nimo dagko nga butang, pero imo na nang klaruhon pinupinuhon nimo manggawas ra na kay busloton mo na ang ato sa kuno mga rason. Busloton kun magsige lang kita og gamit sa rason kanang debate niya rason, di kita magdaog. Why mo daog? Magpinatyanay na lang ta, wa gyud mo daog. Unsa may tinuod na nagdas ka matuoran, dili ang reason lamang, kung dili magkuyog yun ang reason og ang pagtuo. Og ang pinaka matud pa sa among pagtuon sa seminaryo, ang pinaka taas nga kahibalo
o maogi mo hatag na tog kahayag mao ang pagtuo muna sa atong simbahan na gani bunyag o unuban pa diha hisgot na gitag pagtuo magdagkot gitag kandila kani ba kandila kaning kahayag sa kandila mo nay pagtuo mo nay mulamdag sa atong rason matud pas philosophy ang faith is the light of reason na kung ang reason mo'y pasagdan mura siya blurred na siya sa ngiob pero inigsiga sa pagtuo makita ang kamatuoran pananglitan moingon ka kining akong kilay tinuod man ni nga mingon sa usa tato man na kinsa maroy masunod pasiga ang suga kay kun ngit-ngit imo lang hikap-hikapon maingon ka di man ni tinuod imong kilay sa tinuod lagi ni di man ni tinuod pasiga ang suga inigsiga or plus light or cellphone basta na isuga sus tato gidi ay maglalis ko no ba ang duha ka buta ko no ba ang atong reason mura sa kuno buta or hap hikap kuno sila sa kana ganing tiil sa elepante ingon ko nung usa ka buta unsa may tan-aw nimo ani pre siya puste man ni pre sa dili oy kahoy man ni sa dili oy puste ni kadako na sa dili kahoy ra ni ni puste ingon na siya pasiga ang suga oy tiil man ni elepante pre nakita naman nilang kinatibukan elepante dito lang hikap-hikap ninana ba anong niabot man ko ani kay lagi magrason-rason ta nya makita man nato sa palibot sige kag ingon nga ang budget sa 2025 why anomalya nga constitutional tong tanan nanong nanga-release man ang kwartang perting dagkua o niya ghost project paradise ghost project sa ato pa why klarong pag-scrutinize why klaro nga pag-analyze o pag-follow-up kay nga naman gipatuyang ra mag-release kay mga unprogram mga ayuda o uban pa diha o niya himo-himoan dayog report nga wa say klarong follow-up niya ato lang ang dipinsahan sunod muna mga igsoon ipaambit ang imong goodness o unsa may timailhan kung mapaambit nato ang atong goodness malipay ang katawhan kinsa kaha sa inyong tan-aw ang nakahatag og arang-arang nga kalipay sa kinabag-ang Pilipino ang mga Marcos Group Duterte's Group o Pinklawans Group kasuway makita nila ana unya kung moabot na ning eleksyon naay mga eleksyon malokal man ug manasyonal usan is atong basihan kinsay nagpaambit sa ilang goodness dili sa ilang evil in short kinsay nakahatag og arang-arang nga kalipay di gyud ma-perfect ha pero arang-arang nga kalipay kanibang kandidatuha ako usas akong mga basihanan gyud nga ang usa ka kandidato o usa ka politisyan nagpaambit sa iyang nindot una di gini siya magbutang og iyang ngalan og picture diha sa mga proyekto mo nay nindot nga politisyan kada bang di mamutang og mga litrato nila or mga ngalan nila diha sa mga proyekto kay nga naman kana manggong kwartang ilang gigamit ato manggon ang kwarta nganong ila man ang angkonon nga a project of nga ato man ang project alagad raman sila kalisod sa no ang imong sulugoon sa inyong balay ighuman yag panilhig iya ding butangan a house of hastang kwartos imong bana butangan yag the house of the room of nya imo ron na siyang sulugoon unsa may ikasulti nimo isip agalon kan yabang ka diha sulugoon dati ka nganong gaangkon-angkon ka ng kwarto diha
Sila, manghimog karsada, butangan di silangan. Manghimog mga struktura, butangan silangan. Ilan ang obligasyon, mao na hinungdan gipili sila, kay maghimo sila nato og mga infrastructures, facilities, nga makapahatag og kaayuhan sa ilang amo nga mao ang katilingban, the people of the Philippines. Dili kay mangangkon anang mga kwarta sa katawhan. Sa mo na'y una na kong sukdanan. Ikaduha, kanang ining panahon sa kumpanya, di gyud manghatag og kwarta. Kanang manghatag og kwarta, questionon gina nato. Mao na ni resulta. Trillions of pesos ang nangawa nato, nga wa nagisubay-subay. Naa gani mga, kaning gitawag nato mga ebidensya, nga motumbok sa administrasyon, wag tangon ang maong ebidensya, wag tangon ang maong mga witnesses. Pero naa gani witness o ebidensya nga adto mo punting sa ilang kontra, mao dayoy tagaag pagtagad. Usa ka na kapag pamakap, dili na makaayo. Muna pag-ingon ni Pedro sa ngalan ni Jesus, tindog, pasabot ato sa ngalan sa kamatuoran, barog. Mubarog ta sa ngalan sa kamatuoran. Ang Pilipinas karon, matod pa, nahapla na. Nahapla na ba? Di nakabarog. Galuos na lang tagpangutang, sige tagpangutang. Wa na gani mo pautang na to. Imagine na ang South Korea, git-cancel ang nahanaon tatoy na granted nga utang, gipa-cancel. Karon na, sige na lang tagpangapkap nga to sa laing nasod, wa na mo pautang kuno nato, kay perti ng dakuan natong utang, wa tay ikabayad. Isayunan ka anang hapit na mo 19 trillion ang atong utang, 18 point something trillion na. Niani pa lang first quarter of the year 2026, inigabot anis fourth quarter, pila na kay utang nato. Kanya, kung ikaw tigpautang kag kwarta, punan pa aning wa gyud development ang ato nga close na gani. Nagitoy ako nabasahan karong bago diha sa ato intawong MIPS to ba to? Na inisira nga kompanya, export companies nga naay mga around 500 ka mga employees. Wa na sa turoy pangita. Asa na sa to sila padong. Unya ang gibuhat sa atong Congress, gibuhat sa atong kuan diha mga lawmakers, sige anang impeachment sa Vice President. Og ma-impeach ang Vice President, muabli og balik ang MIPSA kanang ni close. Og ma-impeach ang Vice President, mubaratog balik ang atong gasolina. Og ma-impeach ang Vice President, mahunong na ning ato orong korupsyon. Mabalik tong mga trillions nga nangawa. Kana simple ra kay na nga analysis na tong mga lay persons sa ngalan sa kamatuoran, tindog. Lingay mong tupad. Ingana kay 200 diha. Ingana kay 200 sa ngalan sa kamatuoran, palit og raffle ticket. Mao ni ang atong final report sa atong slots, amo nang gisubay. Nya mao na ni ang atong pag-close usa sa atong tulo ka slots. Nya mo puli ani ang atong aning raffle ticket. Hangtod ra ni karong kuan ha, July 25 ang raffle ticket. So ang atong slots, ang Grace niabot ang atong halin og 191,648 ka slots. Na ay 508,352 ka slots nga wa mahalin, tag 100 pesos per slot. Niya ang atong 70 slot challenge nga tag 7,000, niabot sa 348 ka challenges atong nadawat. Ang ato sang PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela Part 2, niabot sa ang atong halin og 17,555 na ay 112,445 ka slots nga wa mahalin, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,313 ka challenges atong nadawat. Ang atong DPR katong itukod og mga balay
niabot sa 57,316 tanan nga slots atong nadawat, mo equal ni og mga 80 kabalay. Pero 18 pa kabalay ang atong natukod. Ato pang tanawon og kaning increase karon sa mga pamaliton og uban pa kung makaya bagid nato ang 80 kabalay. Nya ang mga slots nga inyong paliton para sa DPR di lang sa nato dawaton, pero mo sponsor mo usa ka balay mga 75 to 80,000 ato nang dawaton. Ano? Sige, ato ning ilisan sa atong raffle tickets nga para sa atong 163rd Fiesta Celebration karong July 25. Ang title sa atong raffle ticket, Listen, Unite, and Build. As of yesterday, nahalina na tag 550 ka raffle tickets. Pakpak, salamat kayo. Basig na apil na kaning 550. Layo pa kay tas tinuod. Ang budget nato dinhi sa tulo ka project kaning kilid, kanang atong bell tower, nya adoration chapel, o kanang CR diha. Sa bana-bana nako sagi panghatag na presyo sa nag-contract diha, moabot kinag more or less mga 5 million kana lang diha. Nya karing luyo katong atong kuan nga ang atong pangandoy nga maatupan lang nalay haligi nya maatupan nya mautong gidak ununa haligi ra gyud atop bahalag way flooring mo at least nagkinahanglan ta didto mga 7 to 10 million sa ilala ng analysis mga inana mga 10 million ibutang ta lang atop lang naghaligi sa gidakon ba nga mga almost kuan 2,000 square meters ang iyang floor area. So pataka lang tag pangambisyon ani. Ang atong mortuary kanang mortuary diha nga atong pagahimoon mo average po na siya mga siguro mga naasa na sa mga 3 to 5 million danas pag Pakuas Plaza diha. So pila na tanan? Paano mo kakwinta? 5 plus 10, 15 plus 5, 20. Nya, kaning ato, mamunti atong yung kanadihang walkway of the apostles. Ibutang talan sa nadihang mga nasa na sa mga 3 siguro. Nya, kining ato dinhing kuan, mga lingkuranan, mamunti atong ilisan, kaning tanang lingkuranan, ato ning ilisan. Mudagan po nig na tingis mga 5. Pila na tanan? Nanas 28. Ingnon talang 30. So palitag raffle ticket nga makakover anang 30 million more or less. Unya kaya ngatong gastuhonon para sa pista. Manghatag tagbugas nga mga siguro naas mga 4,000 ka pamilya, 5 kilo packed rice, atong mga prices niya ato pag yung budget sa kaon inig-abot diri tanan mga stipend tanan uban pa naasa na tingali sa mga 5 niya plus pa sa atong prices pag yung ticket mga 7 mga 40 siguro di ay atong kinahanglan aron matumaning tanan niya kaya na ninyo palit og ticket. Raffle ticket. Bitaw. Sa ngalan, sa kamatuoran, tindog. Pasabot, kung naa kay 200, tindog. Ay, manindog sa dayo mo. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa iyang way puas nga panalangin ug gugma. Malaumon kitang muduol kaniya og moingon, amahan pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, epektibo mumantala sa mensahe sa paglaom, pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno magdalag paglaom o kahayag ngadto sa atong katawhan pinaagi sa ilang maunungong pagpangalagad sa publiko. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mas masabtan unta nato nganong si Kristo kinahanglang magantos ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw gikan sa mga minatay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, maalim ug malig-on pinaagi sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa itong nga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal o lain-laing hinabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, natagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kahimpit sa kinabuhi, tipon sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom og maluluyong Amahan, dawata ang among pagampo pinaagi sa nabanhawng Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo sa among kaluwasan, ug luwasa kami sa kalag ug sa lawas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ato sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagapuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaligtasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik kanin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, o
o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Ginoo, nangamuyo kami nga human kami malimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala, ang pagkalawat sa sakramento sa imong anak, maghimo unta kanamo nga bag-ong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kaayuhan. Nya mahitabo ra ni kung ato yung ipaambit kanunay ang ato sa mga kaayuhan, dili ang atong mga kabuang ngadto sa uban. Salamat sa nipaambit sa ilang mga slots nganhi. Ako lang yan yung balik-balikon for this week aron makahibaw mo. Nya ang ato karong fokusan mao ang atong raffle tickets tag 200 pesos. Unsaon pagpalit og raffle tickets parihara gyapon sa atong pagpalit og slots. Naa diha sa gawas na lamisa diha, mga lamisa o sa akotong opisina nya do na sadtoy manuroy ngadto sa mga kapilya o kaha sa ubang mga lugar. Tanawa lang ninyo nga original ang ticket, dili ka na sigsakyan sa numaligya na mga disgrasya na noon mo. Naanay tatak sa likod sa tong ticket na pag yun ay counter sign. Ang importante katong tatak na stamp sa atong logo sa atong parokya. Ang atong ticket ba ay stamp na logo sa likod. Pero masunod-sunod naman na nila. Ang ato lang yung trusted persons. Ayaw yung tuo sa mga taong wa kakailag. Connected ba na din sa ato ang pagpalit. Nya pwede sad, aron siguro sa atong bank accounts ipadala or sa atong GCash, kani mga GCash accounts ngayong nakita karon dinhi o kaha sa kwarta padala ginamit sa ning mga ngalan nga ni adinhi. Nya mag-communicate ta. Tiksimi, communicate us, tawagi aron na ma-facilitate ang inyong mga tickets o siguro yung ma-appeal sa atong raffle draw. So as of yesterday, ang atong tickets, 550 na ang halin ka tickets. Nagkinahanglan tag katong akong kwintada ganiha, murag nagkinahanglan tag mga 200,000 ka tickets. Maabot ba kana? Nya, mass wedding, padayon mo imbitar, kay as of yesterday, 82 pa ka mga couples ang na-registered, nagkinahanglan tag 163, na pa'y mga 81 siguro. Nya nga tong social media platform, suportahin ninyo, kaning YouTube channel, Padresiano Ubod, doon na ni mga 290 ka 1,000 ka subscribers. Sige lang yung view, like, share, ug subscribe, mas makahatag ta og tabang sa atong mga katawhan. Nya ang ato sang official Facebook page mao ang Diocesan Shrine of Santiago de Apostol de Compostela. Sunda lang sa ninyo. Nya tabang ta sa San Carlos Seminary College sa ilang musical play in tribute nila ni Anhing Monsignor Rodi Villanueva kaning The Grease karon ning April 17, April 18, April 19, April 24, April 25 o 26. So ang tickets sa ilang matinee show 200 pesos kanang sa hapon alas 2 sa hapon magsugod nya sa ilang gala show sa gabi 500 pesos para nis kayuhan sa atong seminaryo. So kinsa tong ganahan ani mga musical play adto mo dito karong mga pizza nga atong gisulti. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.